Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinlagi po niyo sa kadagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higalang Biyernes og pizza dusina. Nining buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Independence Day karon mga sukid dig paminaw. Holiday karong adlaw lukup nasod tungod sa pagtimaan sa ika-128 nga Independence Day og double pay no sa mga motrabaho karong adlaw tungod kay usa kini ka regular holiday base sa balaod sa pamuo mahigala sa nasod. Straight to the point. Nunot nini naka full alert status karong adlaw ang atong kapulisan tibok nasod samtang mag-deploy kini og 89,000 ka mga pulis o mga force multipliers subay sa pagtimaan sa Independence Day. Straight to the point. Ang pangutanan dako mahigala ang Pilipinas, ang mga Filipino naka-feel ba gyud sa Independence Day? Mo ni dakong pangutana mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Pero gahapong adlaw may bisita nato si former Cebu City Mayor Mike Rama. Nikalit na tugtunga deston si Bianan mahigala og dunay panawagan na magbutang tag mga flags, Dumikan mahigala kay pagkakalon kung magkabantay ka mura bitaw indekin og murag ang mga tao ang focus mahigala sa trabaho o guban pa siguro ang gikabisihan usay nalimot na mahigala sa pagbutang og mga flags. Straight to the point. Dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu doon na mahigala yung mga kalsada dito na doon na yung mga flags. Ang uban mahigala mga lugar murag wa raman. Aton ni tagag pagtagad dubo-tagasab sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sukid tigpaminaw, ato sa nga tagag pagtagad kang Kapitulyo nangandam karon sa mga water facilities subay sa gipasidaan sa pag-asa nga masinati ang El Nino sa nasod karong tuiga. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad dubo-taga mga kaigalan sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa kauluhan ug bahin sa nasod, ang net satisfaction rating sa Senado, Lower House o Korte Suprema pinagi sa Social Weather Station Survey sa buwan sa Marso ato sa isgutan unya niubos matod pa no ang mga net satisfaction rating sa Senado, Lower House o Supreme Court. Si VP Sara Ragyudtaon ang taas sa net satisfaction rating kay si BBM na negative 50 naman. Straight to the Kung point. saan na ning kalakihan. Ato ning isgutan no butaga mga higala kining resulta sa SWS kanang Social Weather Station nga survey dili na ako ang ato lang nang hisgutan unsay mga data nga ato nakuha diha nga na report sad dinhi sa atong sibianan DYHP sa RMN o ingon man na reported mahigala sa mga nagkadaiyang media outlets ingon man sa mga pamantalaan nigawas kini mga higala so ang ato ini di man kita nag-survey pero kita pwede ta mo discuss labot ining maong survey. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dito mahigala sa Senado unsa bang hitabo aday kin nga ang Senado pati man naghana mga pulis kagahapon no kay lahi lagi ang order mga kagalaan ni Win Gatchalian Senate President pro tempore Win Gatchalian o ang kamanduan mahigala ni Senate President Alan Peter Cayetano. Ang kang Cayetano mahigala nga manarbaho na ta ang kang Gatchalian manarbaho gyapon pero mag-work from home na ta. Nya kuntin daghana mga pulis dito mga kagalaan. Unya matod pa gimanduan ni Cayetano nga ang iyang Sergeant at Arms nga mopahigayon mahigala sa mga protocol, labot mahigala sa pag kinini ang sud gawas diha sa Senado. Samtang ang Sergeant at Arms mga higala nga gitudlo ni Senate President pro tempore Win Gatchalian iya sang gisugo nga makig-coordinate sa kapulisan ug NBI kay duna kuno threat ang Senado. Unsa man klasiha sa threat ang Senado?
Matod pa mga higala, kay ilaman tanan mga kigalaan nga nakasinabot man ng pulis o ng NBI mahigala kauban sa taga Usaa. Under ni Win Gatchalian, ang nakahatag og hulga sa Senado dahil kadto kunong malagmit related kuno sa 18 Marines. Muna ang gilakdown mahigala ang Senado o tinaghanang kapulisan, wa mga higala pasudli dito, kay kuno dunay under threat mga kahigalaan ang Senado. Unya, kuya wano ang maong threat, kalit man na ay threat mga higalang Senado karon. Kay doon na di ay schedule mga kagalaan last week, doon na schedule mga higala labot sa Blue Ribbon Committee hearing moton perti mga higalang tensyonado mga kagalaan kay gwardiyahan mahigala dito sa ubos nga dili pasudlon to mga 18 Marines. Nya karon mahigala doon na naman tapoy Blue Ribbon hearing, June 11 ato gahapon mao ang pag Blue Ribbon hearing usab mga higala sa kang Cayetano Block. So ang kang Cayetano nga man mutunga na ta kay natay Blue Ribbon hearing. Ang kang Gatchalian pod sirad-an ang Senado kay dunay threat kuno. Unya matod pa sa NBI pinagi ni matibag ang threat malagmit kuno nga gikan mahigala o kining threat may kalambigitan sa 18 Marines. Ngano man in taon nga may kalambigitan man sa 18 Marines nga katong 18 Marines pagsud ganit nila daw gibuli mga to sila day. Di magana sa makasud hapit mahigala sa Senado kay grabing daghanang gwardiya didto pa magani John Vic Remulla. May gani kay ginaog sila ni Pia Cayetano og ni Ruben Padilla. Medyo marag naikog to mahigalan taga Usaa nakasud og giagbayan to mahigalan ni kwan gieskortan tong Pia Cayetano day. Ang mga sakop sa Philippine Marines kanhi sakop sa Philippine Marines. Nya naunsa naman hitabo karon nga niingon na mahinuon nga ang threat sa Senado malagmit may kalabigitan sa 18 Marines. Ang samang giklaro ini na threatened kay tungod sa Blue Ribbon Committee hearing. Straight to the point. Klarohon tanay mga sukid tig paminaw. Na para na to, ato ba to be fair ba lang? Sige, imbestigaran na si VP Sara. Kay again sa matag korupsyon ka ha. Imbestigaran si VP Sara pero ay kalimti ha. Imbestigaran sad ang ipadayon sa investigation sa Blue Ribbon Committee nga naman. Dako man ning kwarta ha, trilyon man eh. Unya makasabot mo nga ang Visayas ug Mindanao labi na sa Visayas, labi na sa Sugbo nga kung kita Sugboanon, normal ta nga Sugboanon, mo di man kita nga doon nagyoy investigation sa flood control ngano nahilom naman mo. Ngano man tungod kay dinhi sa Sugbo miigo mahigala ang bagyong Tino daghang patay. Unya nakahibawta pila ka bilyon ang gibubo mahigala nga kwarta sa Sugbo tungod lang sa flood control. So normal namo nga mga Sugboanon nga mo di man may nga imbestigaran ninyo ng flood control. Okay ra imbestigaran niyo Sara, why problema? Pero imbestigaran sa ninyo ng flood control. Dili kay murag nahilom na tas flood control. So kini mga kagalaan nganong nainani ning Senate karon nga gilockdown mga sukid tig pabinaw, natural ang mga tao mingon nako na threat sa Senate sa mga klase sa threat or na threaten mga higala kadtong delikado mga kigala ang ma-mention unya kay doon na pa'y gawas sa 18 Marines, doon na pa'y laing mo gawas daykin nga mga sakop gyapon sa Philippine Marines. Straight to the point. Mao ni tagantag pagtagad robutaga mga higala na para nako imbestigahon yun kining mga pamahayag sa 18 Marines. Tan-aw ni may higala katong ilang substance pamahayag nga doon na mga higala mga video nga nakasupport o katong doon mga pictures nga nakasupport o kadto mga higalang pamahayag nga isulti tanan kinsa na mga politiko nga giyatan ninyo kwarta. Dili kay pihig-pihig lamang. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the Ug point. unya, ang uban mga higala moingon parisaynon kuno si Alan Peter Cayetano. Ang uban sabi ayaw parisay na. Kay si Alan Peter Cayetano mga kigalaan kung tan-aw nimo karon, siya dunay basis under mahigala sa konstitusyon. Dunay legal basis ang leadership ni Alan Peter Cayetano. Ako na nagi ka-explain sa makadaghang higayon labot mahigala sa atong 1987 Constitution. Na kini si Win Gatchalian doon na ba sa basis? Ay butan ta lang nga na basis mga sukid tig paminaw. Pero wa mo touch ang Supreme Court pag dismiss sa Supreme Court mahigala sa kaso nga gipasaka sa usa ka teacher labot mga kaigalaan sa pagdeklarar unta. Ang kadtong iyang kaso ang kontra mahigala sila si Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano
nga ipadeklarar niya nga katong June 3 nga session o katong June 3 nga pagka-elect ni Win Gatchalian valid to. Straight to the point. Kung ni-decision pa ang Supreme Court nga valid, makabenepisyo si Win Gatchalian. Muna nga daghay nagduda nga kadtong maong nagpasakag kaso indikin, dili to kay iya lang. Di paluyuhan to nila ni Win Gatchalian nga kunuhay, independent kunuhay nga nipasakag kaso o gipaluyuhan sa Malacañang. Kay umutingog ang Supreme Court, nga sakto o di nagaliluya na sila karon. Wa man mo touch ang Supreme Court, gidismiss man mahigala kay lack of legal standing. Straight to the point. Bisa pa man og gi-quote niya mahigala sa petition ng Abilino versus Cuenco case. Ato ni hatagag pagtagad taga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Anong makapituko man si Cayetano nga siya man maidunay legal basis? Malagmit nga dunay kapituko kadtong nangilog sa posisyon nga way legal basis. Pero si Win Gatchalian doon na ba sa illegal basis? Ang tubag, nasa ginagmay. Di lang po nato si Rohon. Aron po nga ganahan mo basa, kay muna akong gisuwat sa kong kulom sa pamandalaang The Freeman. Atong gidiscuss karon sa pamandalaang The Freeman mahigala ang Constitution, doon na po mahigala pag-discuss nato sa Abilino versus Cuenco nga kaso. Straight to the Pero point. diris kahanginan, kinigong sa newspaper, mahigala gamay kay space. Pero arita mahigala sa kahanginan ato madiscuss gyud tanan. O sagol mahigala ang atong mga examples o guban pa. Atos newspaper, dito kay example na ato nang tiwas o gisgotron mahigala. Kini sa Abilino, mo gyud ang gisaligan. Kung sa bagay ng Abilino versus Cuenco case. Straight to the point. Samtang sa abroad, mga sukit pabinaw, US President Donald Trump na mahayag nga ang US settlement tali sa Iran hapit na motapos sa gira o pagbukas na sa Strait of Hormuz. Matud pa. Straight to the point. Apan kung ang Iran Foreign Ministry ang pasultihon, espekulasyon lang ang giingong kasabutan tungod kay wa pay final nga desisyon ang gobyerno sa Tehran. Straight to the point. Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.